Appointment order sa Commanding General sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City buot ipabakwi sa usa ka gubernatorial aspirant sa Misamis Oriental tungod sa gingong conflict of interest. Sanglit aspirant ang amahan niini sa usa sa mga lungsod sa probinsya. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka petition letter ang gipadala ni kanhi Misamis Oriental 1st District Congresswoman o gubernatorial aspirant Juliet Uy, kang COMELEC Chairman George Erwin Garcia o Philippine Army Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Kini aron ipabakwi ang appointment ni Brigadier General Michel Anayron Jr. isip Commanding General sa 4th Infantry Division tungod matud pa sa conflict of interest. Sumala sa Head Legal Counsel sa kampo ni Uy nga usa ka dakong kalapasan sa Omnibus Election Code ang pagsilbi ni Anayron isip Commanding General sa 4th Infantry Division, ilabi pa nga usa ka mayoralty aspirant ang iyang papa sa lungsod sa Sugbong-Kugon sa Misamis Oriental kung asa lakip kini sa area of responsibility sa 4th ID. Si Brigadier General Anayron impluwensyado og gamhanan kayong mong posisyon dako kayong mahimo. So mo na nga ang ato ang panawagan kaniya nga mo kanaog siya total di man mawala ang iyang sweldo, di man mawala ang iyang sa trabaho, magpabilin man siya o mo balhin siya sa asa ba siya ma-assign. Pero dili siya dinha, no? Walay mawala niya kay kung dili na mapugos gayud kita pag-file kaniya kaso nga to sa ombudsman. Una nang gipasabot ni Brigadier General Michel Anayron Jr. nga usa ka political organization ang Philippine Army. Dili sab kuno sila ubos sa mando sa local chief executives. Dugang niya nga pipila ka higayon na kuno siyang nagsilbi sa eleksyon sa Northern Mindanao o wala kuno'y bisan usa ka reklamo nga gipasaka batok kaniya. Dito pabalik-balik ako ng 4th Infantry Division, no? Simula kapitan, major, lieutenant colonel, nag-full colonel ako ganyan. Meron bang ganung issue sa akin? Yun lang ang tanong ko, meron bang ganung issue na ano? So sa akin lang is trabaho kung anong binigay sa trabaho sa akin. Sa karon, nagpaabot pa kuno ang kampo ni Juliet Uy sa tubag sa COMELEC. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.